pagkaon sa kinabuhi, sa among pagmamaulig. Umani kami Ginoo, nagaka kami magpuyo sa kinabuhi nga subay sa ebanghelyo. Aga ka kami magpuyo sa kinabuhi nga subay sa ebanghelyo. Madaogon nga hari sa tanang binuhat, ipusog mo kami sa pagkaon sa kinabuhi, sa among pagmamaulig. Umani kami Ginoo, nagaka kami magpuyo sa kinabuhi nga subay sa ebanghelyo. Aga ka